Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Kalatag pagtagad mga kaigsunan to mga problema nga naabot nila sa Sibianan atong hatagag pagtagad karon kay kini bang mga atong mga official sa gobyerno nindot man sad og kanana ang panahon sa mga katalagman musaad sila mabuhi sa atong dugo, no? Pero og di matuman ang saad murag kuan sa atong dugo. Oh, maluya sad ta ba, no? So ato yung tagag pagtagad mga higala kay giagi ko lang gani kuan kay sa utaman nga ni anay mga higalay problema unya kini magud nasunugan ba dako-dako ning problema ha oy, no? Taga ibabaw mandawi ni sila mga kaigalaan ubay ni anhin atos sa Sibianan di na maka huot sa atong announcers booth aning kalakihan. Sige lang. So may buntag ninyo manong good morning. Attorney, may buntag. May buntag. Oh. Okay, so mayo kay nagka sinabot mong anhe gyud ron. Daghang pa dun ta mobile ko ayaw na lang kay daghan na pa sa Oh, kaya di na tamarang di sa announcers booth na to. Oh. Kisa to yung ngalan nimo, ikaw nong sa ngalan mo? Ako si Bibiano Piapi, attorney. Bibiano Piapi, taga Ibabaw Mandawi, no? Ikaw po si Inilita Estenso, attorney. Emerita Estinso. Ang uban, pwede magpailan ng uban? Be, isa man ka? Attorney si Chupila Igay. Chupila Igay. Sunod. Si Maria Jean Piapi. Maria Jean? Oh. Los Gabutan, attorney. Okay, Los Gabutan. Sunod. Kasi nataga-umuas mo. Pero, Ha? Oh. Sige, kisa pa. Los Gabutan. Isa usa. wala siya na. Ikaw. Ako, Joseph Pigon. Joseph Pigon. Pigon, attorney. Joseph. Isa usa. Pigon. Si Filomena Tariman. Filomena. Tariman. Tariman. Labas uloy. Okay. Wa naman rin gusto, no? Ikaw, kasod. Kini nagdagbata. Kisa man eh? Si Los. Los Gabutan. At tapos gawas, sige na lamang. Kay, di naman tamo orang puno naman kayo, no? Sige. Ato lang agi katawa mga sukit di paminaw. Unya, kay dool-dool naman yung mandawi. May ka nagkasnabot mo, nagdungan mo are? O nag-ulos-ulos? Dugay nang tabi attorney, oy. Ha? Dugay nang tabi man. Sige lang dumig paminaw sa problema sa uban ba. Masulbad lagi. Masulbad nimo. Buyag. Ato lang po ng kamutan, gidsan. No? O kutos itong mahimo lang. No? Okay. So, sige lang mo paminaw sa DOHP. Ay, Sige, sige. attorney. Sige, Jud. Walang paminaw, malakaw, may atos merkado. May noon. So, niya sa mong orasan ng gikan sa Mandawi. Doon naman ng Mandawi noon. Alas 5. Alas 5? Sa mga tapok mo na dito, dili mo nag-abot na lang. Dito lang. So, nagsabot na yung demo daan. Namin, binyo dito. Nasa binyo mahigala nga kwan. Okay, asan ang inyong lugar? Ibabaw mo ni? Ibabaw stansya. Ibabaw istansya. Babaw. Sitio Bayabas o Ternate. Okay. O sa may nga ng baryo hagyon? Barangay Ibabaw. Babaw istansya. Muna yung barangay. Get. Barangay Ibabaw istansya. Mga sitio ra ning amo. Sitira ng amo ala. Okay. Napoy ubos istansya, napon. Ibabaw man eh. Okay. Say man dapit ning Ibabaw istansya Mandawi. Umuadto tas Mandawi. Ha? Doon sa barangay hall. Panalitan mo adto tagon ang mga dili taga Mandawi karon, mga minaw ba may asa dapitan na panalitan. Pare ba ng Tipulo Mandawi na man ang San Miguel diha no? Si Tipulo Mandawi. Nya kanang Mandawi City Hall na mo manay kunan. Kanang Mandawi City Hall sa poblasyon na Mandawi. Poblasyon, no? Poblasyon. Kanang mida nas Mandawi kanang nas Tulay, kanang sa First Bridge sa may nga ng baryo ha. Kuan na siya. Look na. Look. Look ang katong speaker sa New Bridge sa may nga to. Kuan to siya. Sa Marcelo Fernandez Bridge. Sa may nga anang baryo ha. Look. Kanang metro. Kanang super Super metro. Metro.
apil pala sa ibabaw istansya. Sumo na ibabaw istansya Oo, ni ay. metro, mga Aso iba taga na. diha mo. Oo. Diha. Sige, ko sa man tag Mandawi god, labi na man tag airport, moagi ta anang usay ari taagi diri sa may. Lagi sa flyover padong konsolasyon. Oh, okay. Lambyan na mo attorney. Mao na sa ibabaw istansya. So kanang Super Metro Gaisano diha kanang mo padung ka sa airport pod niya ang padung sa Adian. panalitan ari kaagi no sa ano? Fernan. Mo ditso ka dito sa Konsolasyon. O di gani mo simang ka sa airport kanang corner mo nang Gaisano Super Pacific Mall. Pacific Mall. Mall. Kana siya ibabaw na. Ibabaw pala. Sige, kay paghatag lang kana nang pag picture out lang ba kay ako mismo kay ko ka kuan ni Mandawi na. Okay ko masweet gyud sad ba, no? Okay, so unsa man ang problemaha day ninyo Bibiano o Emilita? Bi kamunduha mo o spokesman ani ron. Okay, dito uban mga backup lang to sila. Anak gina kay usa kon pa na sa mga dancers pa ba? Doon na mga star dancers, nya doon na pa yung mga backup dancers ha. Okay, so atong unahon ni atong mga maugi mo sulti mga kagalaan. So unsa nga tabuan Bibiano og Emilita? Sulti ka naman. So may problema ani. Atong 20 February 29. February 29, 2020. 2020 nasunog mi. Oh. Ya pagkadangtan og mga duha ka semana, tulo ka semana. Attorney. Oh. Ning abot si Bongo daghan sila kauban. Senador Bongo. Senador. Oh. Sumoto. Sumoto. Daghan may nadawat nga mga ginagmay ba mga Bugas, bugas, ana, mga ano. dilata, nadaghan Dilata, may nadawat attorney oy. Oo. Pero dito nga dako na si Bongo ang ipasalig. Announce na mo announce na mo ba nasunugan tanan. Oh. Ingon nga, na ami kwarta mo hatag mi ninyo 30,000, na ami kwarta 300 ra kuno. Oh. 300,000. Oh. Igura sa napo kataw. Ako kataw. Yaw ami kahibaw kinsa ang silingan na rin namong natagaan. Ya, siya kaning napo kataw. Di may tabog di mo matagaan kay natagaan naman ning napo. Paluap pa lang ninyo sa kapitan. Asa. Okay. Ya pagpaluap naman sa kapitan yun, initsi na sad, initsi. Oh. Kuwasa mo ni namo pangitaon initsi yun, may kalibutan na ni. Oh, dapat tanang init. Kaya na nabuan din namo. Sige may pangutan na sa pulis. Kami kami yung lain silingan. Oo. Ya pag-abot na mo sa NHA, hingingon. Babae nga una nga tubang sa ang manager. Hingingon nga, naanak ko na. Pero napugnan sa COVID. Mo ba? Di ko na sila, tawag ko na silang Manila, naanak ko na. Timing man to attorney nga kanang COVID na kay March. na COVID na. 2020. Lockdown man gani atong March. kuan. Okay. Ya pagkauman, follow up lang mo mga next year January. Ikuha ninyo nga to taga NHA. Naaman to kuling. Isa may nga adto niyang ingon nga naa na ni pero na pugnan sa COVID kisa may nga manager jud mismo. ang manager. Kalimot ko na. Kay ako ning tawgon ron. Akong tawgon ni. Oh. Unahon akong tawag ang kapitan. Unya dayon atong tawgon ning NHA. Unya dayon tawgon ako si Bungo. Kana umahan pa Oo, noon. attorney ka. Kay may pasalig man kas Bungo ani. Daghan man mi nakadungog. Kami tanan. Kamo tanan kadungog gipapo dito. Sa gym. Oh. Sa gym man di nangalipay taon mi limang kag 30,000 attorney kada ko na anang. Bahala nang nasunugan mo bro. Murag. Goal ka nasunugan to. Oo, tinodoy. Oh. Pila man kabay nasunog ani dito? 180 man to kapin attorney. 180 ka balay. 180 ka balay. Kinsa may kauban ni kay nato panahon nas Bongo magsusuroy mo gud ni. Sila si Ruben Padilla, Oh. si katong sa Ronnie kanto Ricketts. Lito Lapid. Oh. Ito lapid og si Ronnie Ricketts na lamanom. Layo pa man tong ato. Philip Salvador. Oh. Philip Salvador dito po. Ubay ko to sila kay pabeto kanang. Oh. Daghan mo ko to sila. Daghan. Ruben Padilla, Oh. Victor Neri, Oh. Oh, Victor Liri pala ito. So, napatay sekretary ito, ba't isa ito bayhan ng sekretary nga, ikuha ko ng Victor Neri? So bisan pa man tuod og kanang pait inyo na sinatian nga nasunugan taon mo, no siyempre kay kanang ba masunugan ta pait kayo. Pait. Ay Ito, bagyo sus, to pait niya tayo. nang masunugan. Wa gi madaw-daw lagi ta ani, masunugan. Bagyo ka na pa hugas. Ngano man to nasunog sa dili pa tong padayon ngano nasunugan man ano sa may hinungdan to sunog? Mga bata nagduwa sa butin. Sus, Kaya Ginoo natuog ko. ang kabantay. Amahan silingan na mo luyo. Oh. Natuog ang pagmata niya ang mga kurtina gidakop. Mo na to, hala si kumbati na din Moto nga masabang. dito tungod sa mga bata duwa bitin. butin. Unya Kadlit, pag kadlit. buturo na sa Ang mga susunod. kurtina gidakop. Mga kurtina mo to kuyanap na yun. Oh, kuyanap. 100 ka balay ana diskusya. Kapin, kapin. Kapin. Oh.
Hitabo to, No. mga hapit na mga udto na to. Hapit na mga udto. So, adlawan na dahil ni. Adlawan, oh. Oh, mga Sila, alas no? 10 pasado. Pastila, no? So, moto nga, kung diin mo, no? Sa man inyong balay, ikaw, Emilita, inyong balay na sunog. Luyon jud og daw kuwang pa to ni. Ug daw, yun? Ug daw. Dili, ingon niya ka ng, ang kwarto lang na sunog. Parasya ba? Tanan yun. Tanan Og daw. Ug daw, yun. Ang imo po na, Bibiano. Oh, ug daw gyud ato ni. Ug daw, sus, Ginoo. Paghuma na to. Human ta tong Ronald bitaw nako. Oh. Wala mo kayo pa. Kamo be, kamo, kuan. Kinini ang Walit ka pa. kamulos. Wag Ano ba? Sila, di man sa... Dool man. Wala sila. Naagis Kurot. Naagis tapad ba? Naug daw po ninyo. Kami katulo. Tapad. Grabe ha. Ikaw po, Joseph. Ug daw, balay. Katulo, ilaha. Primero, amo ikatulo. So, ug daw. Ay, amo giudo. Paita, no? Pait Ikaw kayo, kami eh. nanagan na to ni taon. Tanaw sa mga hindi sunog. Oo. So, niya, sa man, di man mag-ihawas pagkasunog na kay ug daw ng mga magbalay. Jim. Jim, barangay Jim. Barangay Jim. Ibabaw, barangay Sus, Jim. Ginoo ko. Pila mo ka adlaw dito gihawas? Pila ka semana? Ay, ginukudugay buwan kapin. Buwan kapin. So dito mo gi-usa mo hawas dito. Oo. So Jim. Paita no atro mga tug. Apil sa eskwelahan. Ibabaw Jim, eskwelahan, mga Kasi, eskwelahan. kung tayo nabiya. Doon Oh. naman Jim sa eskwelahan. Oo. So ang nagtabo ato kanang kuan lang gid mo. Kana na ang bahin-bahin na nitong Jim na lang. Bani-banigan lang karton. Ana gyud. Oo. Na may mga Karton. taguban ni ginabang. Oo. Naman sa mo doon ito bandig, na doon ito. Kardero, sa Kaldero na lang. Oo. Ito dito, mga magkaon. Oo, pastila no. Paita. Pero at least kadamo mga sinina ra. Wala. Wala po yun. Asa sinina wa na daw daw. Kami namin na daw kay na. Nako, wala. Layo, ang layo-layo. Pero kami wala. Kaningan si Dere wala. Ako ay ginadato sa kwatanan. Katong dol-dol gyud. Kamo dol-dol wa gyud na daw daw. Wala. Kimi na daat to bisan Nasa na lang. Paita, no? Ako ay ginadato sa Kanyo lang kwato. na akong Ako ibit-bit ay. tinira ko. Hay man kini bata. Mo na imo siguro pila man edad? Isudo mang aso. Oo. Pila man edad ni imong anak? Ay, Dahil pila man imong edad ay pag sunog 5. 6 na kakaron. Pag sunog 5 5. Still ano? Okay. Nya kini ni ang moto nga dito mo sa gym. Nya si Bungo ni bisita dito. Bisita, oh. Uban ni Bungo sila si Philip Salvador. Philip Salvador, si Robin Padilla, kisa pa? Wala si Victor Neri. Victor Neri. Victor Neri, Ronnie Ricketts dito po. Rito, Ronnie Riquez. Ang buka si Ronnie Riquez. Ronnie Ricketts. Unya, kinsa man si kapitan dito po. Dito. Ay, dito. Number 1 kapitan. Oh. Kahit siya may nagkuhan. O dito guys kapitan. Kisa nga si kapitan ninyo diha? Romulo. Yan na yang namin. Itchabis. Romulo Tingit Chavez. Tingi Chavez. Chavez. Oh. So dito guys kapitan. Ay, dito. Mao ba? Unya, kini niyang kisa pa lang official sa Cebu nga dito. Ato panahon na. Babae mo ito? Mga konsehal sa kapitan. Dito sa Sikwan kay dito sa Michael Dino, dito sila. Ay, wala. Wa mo kaila, wa mo kabantay. Wala. Kay dito mas Bungo. So posible nila ken nga kwan. So dito pag kuman, unsa may gihimo na dito ni Bungo, na sulti-sultis na dito. Oh, announce sila. Announce. Oh. Hasta to sa Robin Padilla, apil po sulti. Pakulo. Kanang kanta sila kanang murag. Oh, nagpaila sila. Oo. Nalipay sa kahit pakpak bitaw ng sunugan kaya man lagi. Oo, si Kita Pitang mag-artista to, di ba? artista, oo, bitaw. Oo. So bisan sakit sa inyong buotaw ng sunugan, pero may artista. May artista. Actor. Oo. So, human, pag ingon na nga kuan, atong pasurahon si Bungo, ana, istorya. Unsa may istorya ng Bungo? Yung sa nga kuan. Sa to istorya? Eh, Bungo. ana siya nga. Ang tanan na sunugan, mahatagan yung 30,000. Pero ang among kwarta da, 300,000 ra kuno. Balira kunog na po kataw among matagaan. Pero ayaw ka gool at sa uban kay no tagaan jud kuno kay nagun nang tagaan na po. Oo. Nga mo na yung pasalig. Balwa pa lang sa barangay dayon. Human sa barangay sige may palop balik-balik. So, pag ingon ni Bungo nga, kamo matagaan mo tag 30,000, no? Ang among daang kwarta 300,000 na napuo matagaan ani. So, pero maapod na mo. Yan na sa. Oh, So, paabot na mo kay maapod na mo, ana. maapos. Oh, di may tabo nga di may matagaan ana jud siya. So, sangkos langit yung kalipay. Among nakuha na ito na baka kanang Pag-ingom mo ito. bupalo up na miras barangay ni nga gitawagan na namo buwat lang mo. Oh, So, pag ano si Bungo, ana murag gibayaw gimos langit na panahon. tinuloy. Oh. Pagkatag sa 30 na po katao. Oh. Ingon pagka-birnes, yatag. Yapin ko sa baha to kay ingon ihataw ko birnes pag abot mo dito wala man dai. Di, pero katong ingon niya,
among daang kwarta 300,000 na napo nakataw ang makadawat ane. Na nakadawat yun tapo. Ano kadawat kan silingan man Ang ako. among silingan. Oh, among silingan mer kadawat. So napo gid kataw. Oh. Ano to ginapol? Meta to ginapol so kay. Awat to na pula de. Wala selected ra to eh. Selected ang andool Uy. ba. Dool ra man sa kanang luwag mi tagaan. Ah. Taga barangay ra andool. Ang mga trabahante sa barangay attorney ba nga na sila yung mga Mga kuha na sunugan mo ilang ipamira. Dili ta to ba. Ah, so na doon na nakadawat na po gyud tinuod. Pero dili may tatugiraful. mo tagirapol lagi. Oh, yun nga among kwarta de 300,000 naman dili mo maapod ron. Ay lang mo kabalaka kay matagan na mo pero karon ang 300,000 Ingon to napo amo na pulon nindot tatanong samot no. Malipay sa samot ang Nalipay mga. sa nalipay. Pero bisan to panahon nalipay lang mo kay yay. Nagud tay mapaabot. Nangutang lagi uban to ni kay mamay lang pasalig nga pangutang na mo kan adun matagaan jud mo nangutang ta nang uban aron ihimog barong-barong. Mao ba ingon de nga bangutang mo kay Pangutang ay sigurado man jud mo makadawat mo may istorya sa barangay. mao ba? Eh nakadawat mo uban. Pagabirnis lagi pagabirnis ingon siya Oh. ihatag pagabirnis. Ngano pagkabirnis sa maning adlaw ni ngadtos Bungo? Ora mo nakalimot ra ba sa ni. Kalimot. Lunis. Pero sa man ang kwarta diha gihatag o di pa? Diha gyud. Ang Gitawag, gitawag. Ang mga ngan. Gitawag ang mga ngan. So diha sa gym. Oh, diha gyud. Oh. Kato na po nga gipili. Oh. Sa gym. Yung ipapili lang na po katao itong lo sa luwag sa pangba. Oh, mao. Wala lagi na mo. Naglaway ang lagi ko. Oo, pero tamo bisan naglaway lang mo, pakpak lang mo kay Oh. kita may sunod gid eh. Oo. Oh. Ito sa mga artista. Oh. So karon sa inyong pag-follow up sa barangay hay naman tong gisaad wala na. Wala na may. Sige lang sa. Wala man po ingon ng balibad ato ni. Sige man. Ay, ingon. man naalagi na orat lang mo ka busy pa. Pagabirnis, siya pagabirnis, ihatag tagaan. Iabsige ko ato sa trabaho kaya ron ingon ihatag pagabirnis alas 2 sa hapon. Pagabot to wala man day. Wala. Wala lagi. Okay, so inyong gi-follow up dito sa barangay, ang barangay niingon pod nga NHA. NSA. Wala. So moto nang utana mo hain lapit ning NHA. Yung gitulo niya kay dito man dapat sa 20 sus na nalakup-lukup naman to Oh. na sangko mi sa pulis. Oh. Hoy arang-arang na yung mga pulis. Oh. Itong nangutaan namin sa mga pulis. Oh. Mga sir, asa man yung NHA. Oh. Yung sa may toyo. Yung siya nga nasunugan mi. Siya matong tudluan mi nga naa sa gordo na may lahog ba pa doon. Oh. Matong dito nakatultul taon mi. Kadulto sa NHA. Pag abot sa NHA doon ay atubang ninyo na ingon nga okay na ni, ana ni pero napugnan sa COVID. Ganyan Oh, mo. Pagman sa COVID, naadyo ni ayaw mo kabalaka kay. Aha. Na may natagaan, Sige. napugnan lang sa COVID. So ang inyong kapitan nga itong tawagon si Kapitan sa ni Romulo Sabi. Chavez. Unya akong sunod tawagon ang NHA. Wa lang takabaw kisa tuingan tong NHA. Wala lagi. Kay akong tawagon Ha? Marami ato ba? Unya sa ato tagsaon to. Unahon natong tawag si Kapitan, ikaduha natong tawagon ang NHA, ikatulos Bungo. Tawagon na koron, ha? Straight to the Atong point. balik-balikan mahigala ning problema sa ato mga kaigsuonan sa ibabaw Mandawi. Sunugan kining sunugan pait kayo eh. Sus, kapila gud ta sa DOHP manghatag og kwan kanang musuroy gito sa mga nasunugan ba paita sitwasyon ay Ginoo ko. No? Labi na kanang wa gyud madaw-daw ba. Haskang Ginoo ko wa paita. Karon doon na mo tabang maayo pod, no? Nya pasalig, so okay. Na ang problema ron wala pa man maabot kini maong tabang. So atong tawagon si kapitan kay basig doon na sa mga kasayuran anay kay total pagsulti ni Bungo dito mas kapitan. Straight to the point. Kapitan Romulo Chavez sir, mayong buntag live taron sa DYH PRMN Cebu. Mayong buntag attorney sa mayong buntag pod sa imong suking tigpaminaw. Kap kini ni ang diaman ang atong mga konstituente sa imong barangay taga Ibabaw Mandawi kay nipadangat sila sa ilang mga problema sa atong sibianan unya basig namasin pod sila nga maka-follow up mi dire og ato ning masubay o basig matabangan sila. So unahon ka na magtawag kay ikaw man may kapitan kay ato sa saad kuno ni Senator Bungo dito sa gymnasium dito sa kuno ka tinuod ning ni saad si Bungo ani kap. Yes, attorney, during that time nga pag-anhin nila ni Senator Bongo, bit-bit na niya ang taga NHA. Aha. Attorney, unya mo na yang gisulti nga dunay hinabang nga 30,000 ay hatag sa tanan nga na affected gyud sa nasunugan. I see. Ya kumusta naman yung ilang 30,000 karon kap? Unsa naman hitabo ani? Ang naitabuan na attorney during that time na gipa-announce ang gipasulti sad ang taga NHA nga doon na sila ceremonial nga ipanghatag just to present to sa atong na mga taong na nasunugan nga tinud-anay gyud ning ila. Mm. Kanya
In fact, attorney, nakadungog man ko sa kuan, dili na tinuod nga ang barangay mo ay naghatag anang napo kataw. Site visit yun na sila ngadto sa tanan nga mga nasunugan, attorney. Niya, sila mo ay nag-pick up anang napo nga o kinsay ilang matagaan. Aha. 30,000. Okay, so kining pag-select ining kining pagpili ining napo kabuok, ilang pamaagi ni? Ilan ang pamaagi, attorney? Why labot ang barangay ani kap? Wala. Oh. O giunsa ka nila pagpamaagi ni, wa na ka mahibaw na. Ang akong nahibaw-an, adto gina sila ngadto sa usa ka dapit. Nga, murag ang katong nagpili sila ngadto og napo ngadto ra sang dapita. Mo ba? May madatog iparaffle ba para aligre unta unya dayon maangay sa tanan. Pero ang ila magyung kuan, attorney, pasalig nga ang tanan makadawat gyud. Oo. So at least okay na lang, no? Dunay murag seremonya lang to, dunay napo kabuok pero giingnan sila nga sige lang mo imo kabalaka kay makadawat ra mo. Yes, attorney. Kumusta man kap ato ning tabangag follow up kap isip ikaw maoy amahan sa barangay ug unsay tumatabang ani? Ani ni attorney, no, nagsige. Tinuod na nga naay nagsigig balik-balik kay ang perception good sa uban nga ang kwarta kuno na sa barangay. Oo, niya ako silang explainan nga wala gid in taon may magkupot og kwarta kay ipanghatag mo na directly ngadto sa na-affected sa mga nasunugan. Unya kana sang pag-follow up, attorney, na ako'y mga text messages diri sa taga NHA. Wednesday, February 9, 2022. Ang iyang tubag nako, good AM sir. Wala pa hatagi ang mga region sa budget for 2022, sir. Follow up lang me and we will inform you as soon as possible. Sorry for the delayed response, sir. Ito ako sa siyang gitubag. Okay ra, no? Yeah. Tawag na sa nako. Kanto na ning kap at least imong gi-follow up dito di ay nya February 9 ni. Nining tuiga na. Oo. Okay. Last yun na akong message ni attorney, June 27, 2022. Anagi imong kwan, June 27. Ako text, good AM Sir Jude, si Kapting ini sa Ibabaw Estancia. Mag-ask ako if available na ba ang fund sa fire victims sa Bayabas, Ternate. Thanks. Wala pa, sir. Dili ka release ang main. If dili ka liquidate mga LGU sa Odette. Tanan LGU sa Odette sa Cebu ug Mandawi, wala pa ka kompleto liquidate. Ako na sa siyang gikuanan. Okay, sir. Hope. So naay mga pizza kapitan, no? Yes, na attorney. Sa akong text messages. So na mo yung mga exchanges of text messages there, ha? Yes, attorney. Nagid me exchange text sa NHA. Okay. Basta ang last nako was June 27, 2022. Oo. Kinsa man ning imong gika-text dito sa NHA kap? A certain Jude NHA gitagaan na nako og number si Ma'am Kim aron may basig makatawag pod, maka-follow up. Oo. So ang pinaka status ani karon nga huwaton sa atong mga LGU nga makaliquidate sa audit nga pag hinabang? Maunay pong ni Sir Jude sa NHA, attorney, nga once nga makaliquidate na kuno ang Mandawi sa audit funds nga ilang gihatag, pwede na gyud kuno silang maka-release sa kuan. Maunay yang giingon, ha? Pwede sa linyong mapangutana ang NHA, attorney. Ngano ka naulahi man sa audit kap, no, nga una man ang sunog ang audit kini karon naman? Ang reason nila, pag February 29, mausa na pag March, migawas po ang COVID. Oo. So, 2 years yun na silang na-standby regarding sa COVID, attorney. O di sila ka-release. I see. Pag human, mao na tong nahitabo ang audit nato, mausa to, mausa na ilang reason karon nga nganong dili sila ka-release kay wa pa kunoy liquidation ang Mandawi sa audit, attorney, of Cebu City. I see. Okay. So at least sa imong pag-follow up diha kap na masabot na to nga ang NHA do na slay budget aning kuan na gyud kay si Bungo ra nagsaad ani ato mga nila. Sila budget, attorney. In fact, katong ilang ceremonial nga papanghatag, that was part of the budget nga ilang gihatag, attorney. I see. Okay. Basta sigurado gyud kuno na ang funds niya. Di sana ako na lisad ko makabasol anang atong mga konstituente kay puros biya ta naglisod ron, attorney, no? Mao gyud, Puros gyud ta naglisod, naghinanglan. Unya, mao na siya ang ako lang, attorney, nga ipasabot ngadto sa atong mga konstituente nga wala sad mi mahunong og pagfollow up kay baw ko sayod ko nga ang atong mga kaigsuunan naglisod gumikan sa COVID o kanisang sa audit na nahitabo, attorney. Okay. Mo na mas mayo kap nga mo kana tawgan nya na-explicar po nimo at least matinawan ni ato mga kaigsunan nga ni adire nya at least po di po ka mapasangin lang din nga naa nimong kwarta.
Dako, mao nang dako. Pinakapasalamat sa inyong programa, attorney, especially nimo og ni Ma'am Kim nga sa inyong paghatag na kog kahigayonan nga makapasabot ug makapadayag pod ko nga wala ko muhunong og pagpa-follow up ani sa NHA, attorney. Oo. Unya kap kining among tawgon ng NHA pero pwede ba ka no mga sa big number nimo ng NHA kay basin og mas direct na imong kontak ko na sa amo? Pag niya. O sa off the air na lang kap. Ako nang gihatag ni Ma'am Kim. Sa NHA. Sa NHA, sir. Sige kay amo lang sa tawgon og apil kap. Palihog lang ko niya aron daghan sang mag-follow up, attorney. Sige kap. Salamat kay kap. Salamat sa kay attorney. Salamat sa inyong programa and more power to your program, attorney. Mayong buntag. May buntag pod. RMN Exclusive. Auto may gala si Kapitan Romulo E. Chavez ato na hinabi karon. So atong isunod og sugkal ning NHA kay si Kapitan explain kabati mo no. At least kabati mo sa explanation nga iyang gipalo up sa di ay, no. Unya ang ato lang ni ang NHA kuan man sila nga tungod digis COVID mo ni mauna og tungod aning sa audit ana. Ni alas tong linya ron ang regional manager mga higala sa NHA 7 si Sir Jude Hermes Huntilo atong matagaan og pagtagad mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Sir Jude Hermes Huntilo, may buntag sir, live taron sa DYHP Attorney Rufil Banyok ni sir. May buntag Attorney Rufil, may buntag sa tanang tigpaminaw sa DYHP. Kanini ang I believe natay bisita nga na, may buntag po diha. ni agad sa among announcers booth ron sir ato mga bisita. Kinini ang didto katubitong sa Mandawi sir. Kinini ang ibabaw Mandawi didto si Senador Bongo unya tingali didto ba kadto sir nga ni saad siya mohatag Burag dito ko ana, nagalis Robin Padilla ni adto. Naas na Ronnie Ricketts sila si kuan no. Oo. So paghuman kini ba mga ato na ba mga elected officials sir niya saad dito niya paghuman kasabot kay ta nga inigsaad na dito nindot ang mga tao-taon lipay taon pero usahay ang nias gobyerno labi na kamo murag kamo mga problema inig kahuman. Kay matagbo tag sunod ining ilang mga isulti so una nga kuan lang. Pero to klaro kon sir kanang saad si Bongo mohatag sa 30 mil unya adtong higayuna 300,000 na kuno na dana po ra ka tawo na hatagan. Karon ang kining wa mahatagi nag-follow up sila sir. Unsa may maayo ka ani sir? Unsa may status na sa ilang gisaad ni Bongo ngadto nila? Una, ang basis lang sa saad pod ni Senator Bong, kaning Emergency Housing Assistance Program, programa gyud ni nga iyang gisugdan, nga ang iyang gitugyan ni nga responsibilidad dinhi gyud sa NHA. So, kada riyon sa NHA tagaan og niadtong panahon na since last year, tagaan gyud 3 million revolving fund kada quarter. So, di mo ginato kabahibaw, dami kalabidad. So, kada horot sa 3 million, uli na mo, i-replenish, just like any other transaction nato nga i-replenish, kabahin sa atong mga COA, Commission on Audit procedure. So, that's the mechanics, ana. Ang pinakagamay nga damage, palalitag, let's say, sunog, labi na nahitabo aning sa lugar karon sa mga atong bisita is 5,000 ang minimum, 30,000 ang maximum depending on the damage sa structure nga imong nahiagom. So tinuod regular programs ni siya unya ang naapsan lang gyud ta sa mga paghitabo since anang pagkasunog gyud sa ibabaw. Ako sa isulti nga di lang sa kanang barangay ibabaw ang naghulat ron. Kundi naghanag yung gahulat. Sunog sa Cebu City, sunog sa Mandawi City. Na COVID ta after, ngadto na ta nagkalisod kay limited namang pundo nga kanang ihatag sa kada quarter. So usay wa. So i-prioritize na mo. Ang ikaduha, na niadtong Disyembre, o tay labot din atong mga nasunugan, na orsulata. So, pag hitabo sa Ursula, ang among nabiling pondo sa tibuok NHA nga around 400 million, gibubo gyud sa Ursula. Audit. I mean, Audit, Audit, last December, sorry. Okay. So,
So ang pundo nga para unta sa mga kanang sunog nga nakalinya na nationwide gigamit usa. Pero waing na nga dili na sila kadawat. Ready na ang kwarta na mo sa Manila kabayan na ng ibabaw, suma sa akong tubag ni Kapitan ni taon nga sige follow up na ako. Ang among concern karon is ang mga LGUs nga among gi-downloadan og audit nga pundo i-replenish pa, so muatas silang mga dokumento sa ilang paggasto sa kamong sa pag-distribute nila sa pundo sa audit. Kaya dili naman namo makaya to nga kami mo distribute sa among gi-download sa Lapu-Lapu, sa probinsya, sa Cebu City, sa Mandawi, various amounts of kwarta nga parehas ay gipunduhan sa kanang ato rong naghuwa taon nga mga tao. So bisag nanay pundo ro sa Manila para nila karon dili pa mo release ang Manila unless pod nga maka submit pod ang dokumento kani mga LGUs nga akong gisigutan nga makompleto pod kay kibaw ka mo mag-ruling sa kuha di ka succeeding funds unless ang katong the same intention nga fund nga imong gi-advance sa una dili pa kompleto. So taboron nga perting huwata na nila karon. Mao gyud ay. So far Sir Jude kini ni ang mga LGU na to kinsa may nakasubmit na ba o nya kinsa may wa pa kasubmit? Ako tay pa sa ako lista. Kinsa Oo. submit ta? Ang nga sa LGU nga sa ato. Sa Atong presyuro ng LGU nga submit na mo kay aron nga dili ma-hostage ning budget sa uban. mao na among gipadadaan na lagsuwat ding kada LGU. Kasagarang LGU gyud nga rin sa kuan sa Cebu. Lapu-Lapu, Cebu City, Mandawi. Although sige mig follow up. Ang ako lang gihangyo pod usab nga ako ipada karon kay tungod ng gyud aning kainit sa paghuwat sa mga tao. Ang hangyo na lang ako pong Manila namo nga although maapektuhan gyapon nga kung kisa tong LGUs nga affected nga wa pa mo submit kana lang pong mga lugar ang dili na mo implementahan og succeeding kuan Bitaw. Ana na lang ba kay Bitaw. maangin man ang tibok pundo sa audit nga among gihatagan. Nindot na siya manager no kay panalitan ibutan ta Mandawi. Pag-liquidate na mo din ha kay kung di mo makaliquidate mamong ning uban nga mga nasunugan. Sakto Oh. attorney. So ang mga mayor anang mga LGUs nga doon na pay wa pa maliquidate magdali sa otherwise mga tao may manukot nila. Oo. Actually mao na akong gitubag ni Kap. Kalimot ko. Oh. Babaw. Kapitan Romulo Chavez. Kapitan Romulo Chavez. Oo. Nga nana, although maninguhan na lang po mangitag paagi kay pero usag yun sa pinakatinuod is nanana ngadto ang ilang kwarta kay pila na ang kwarta sa ibabaw allocation do. Galian na katong puzzle pa nga dako kayo. So at least na sa inyong record sir 3.8 million para sa ibabaw. Oo. Mao lagi Halangan lang yun. dili na sa mga taga-ibabaw na kining sitwasyon magud sa atong gobyerno nga limitado kay nga atong pundo kuan pod careful kay pod ang atong central nga kanang dili makaliquidate una usa mapunduhan. So sige manager salamat gyud kayo na at least natinawan ta karon unya at least ni aning punduha di ay ato lang i-follow up. Oo. Salamat so kay attorney. Oo, katong sulti kayo tong ay magod way madangupan. Oo. Uldo inana mga tao ba. Mao gyud. Ay mangita po kog Pamaagi. Pinsapot sa tanan nga gahuwat ron. Pero katubang manager katubang sulti gyud kayo tong napo kabuo kayo. Wa na gito sa mapaabot pa o kanang naay natanggong ilang kwarta kadto bitaw napo kabuo kang giuna gyud hatag sa tag 30 mil. Unsa man kuno to pagpili sila manager? Giuna na mo ang pinakasiguro sa napo kay di ba bag-evaluation man ta. Oo. Pinaka-evaluation man ta. Kay di ba ka seremonyas. Oo, bitaw. Seremonyas. Mohatag gyud tag kanang
ceremony pod nga angay sa gianhi sa senador Oh, bitaw. sa programa. So representation rato sa po. Ang napo nipili lang wa mi criteria nga the only criteria nga among gi-consider is siguro gyud nga apektado siya. Nga kanang gi-endorse man siguro puntos mga leaders nga na. Oh. Nga kanang no question ba? Okay, ako man gi-interview si Kapitan ron isa nga wa gyud labot ang attorney kay giun sa to pagpili. Kung nga mas may dato kap og iparaffle na lang para aligre ba. Unya dayon ang masultihan sa napo day paraffle na to. Okay ra pod ng raffle pero kibaw ka atong panahon na nga kanang mori. Oo. Kanang inana ba? Oo. Patay time ika-raffle. Oo. Kaya inig kasunog ga preparar pang LGU sa lista. Preparar pang barangay sa lista niya. Kami buadto pa sa site so kanang gamay nga verification nga kanang mupasar lang yun. Oo. Nga kanang klaro gyud nga nasunugan murag tanan tao kibaw nga kani siya tagangari gyud niya nasunugan gini. Ana ra mong pagpili ato. Oo. Di mi masayop pa siguro mi nga di mi masayop. Oh, bitaw. Sige lang, basta kay importante nga kining maong kwarta, 3.8 million ang ilang budget diha. Ato ning ma-follow up dito manager aron nga ato ning matunol in town sa mga nasunugan. Sige attorney, salamat kayo. Oh, sige, salamat Sir Jod Hermes Hontilos paghatag panahon namo. Salamat. May buntag. May buntag. RMN Exclusive. Okay, so at least nakadungog mo. Ha? Dili sana nako tawagon sa Bungo kay Dili sa kami. okay naman. Okay naman sila. Wala may pasalig. Naway pasalig ha. Ya man kay Las 8:50 City naman og akong tawagon sa Bungo, tabian ra ba sa to kaya malangan tag istorya ha. Kay si Bungo ni ari man nako. Dili, ako nang interview diri. Katong dili pa to sa senador to panahon. Niya mo to nga kini ni ang mali man ako sa Bungo. Ako nang interview diri. So gitagaan kog number ni Bungo na mo ko yung number. Akong gipa tiksan ni Indeken. Niya dayon kung atong tawagon ron langan ta. Anyway, okay naman to. No? So og di ma okay pa ako na tong tawagon sa Bungo, di ma okay. So karon lang okay pa man so unya la pohon, ha? So okay. Salamat kay attorney. Salamat kayo sa inyong kwan. Wala na mong utok mo. Sige. Kung karong naminaw sa mo anang ngali pa na taon ron kay ang uban taga barangay ingon man gud mi nga ayun na yung pagdahom ato. Naon mo gud migrason mo wa di sa amoy. Ma-depress na. Ma-depress ay normal. Ayaw mo pa-depress yun. Sige, so kini ni ang anak lang sa unya ato lang ni follow upon sunod pero makampo lang ta nga okay na ni ha. Sige. Nami pabuton attorney. Main lang natay pabuton. Bayad sa kuan. Ako to mo payag. So kana mayo na at least nindot na yung smile ron ha. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.